Hi guys, maghimo mig atsara. Atsara ka ng binanggod nga kapayas. Nyam ko sinira o. Tereng batch 1971. Atsara, katong atsara bitaw nga kapayas. Sinira o. Guwapa. Mo ni siya atsara. Nara. Ya, tis kumutay pa rin siya. Asi, duro kong kaon. Palumat ka. Kumutan siya kumutan siya asin. Nawa. Hey guys, wala mi sudan. Dinamoso ang. Ginamos sa ng adobo dira Dinamoso ang yan dubaw. Sure, mag-iisa parasa day na. Sa mga parasa na, mga isa. parasa na magigisa nga lamas. Isudan sa managtan. Nilamas ay bakaw ni ano ni Pi. Namatay, lamas ra. Lamas, butang magic sarap bitsin. Na. Aning iti dahil sa una. Umutsin na. Ang ite. Nalamas ra ito. Ano may mo giluto? Tanag tuyo. Tanglad, kalabo, sibuyas, o naibigibit sinan niya, sibuyas, Bombay, o kanang na ay luya. Higup-higup na gito. Nira ba po, katukay mahubog ang lamba ba? Di mahubog kay buutan. Hello guys! Yung bitsin ko, nagisi na namatay po siya. Inganap po. Pakita yung bitsin mong nagisi. Agpas. Daw, tanaw daw. Nagisi ka din, no? Na, Mercy. Mercy ba? Abot to imong kuan pag-graduate ni mo. Kuan ka nang na-test ni pala ni Aning Brian og binamin. Wala ko eh. Oo. Arin, wala man. Certificate man to nimo. Asa man wala man. Ano ka nilawat ka gawa kay kuan sa tista. Pwede manggod. Otot-otot sa imong gisti. Pangaw naman na nami niluto dira. Kanay kano na sudan. Permite makabusog ko. Pero di ka na mahok pa niyo to. Sure ka? Ito nangayabo naman ng asukar. Di gitan ko di luto gadto. Sukal na gabo na yabo na guys. Na makaon na bang sa luto. Diri sa Bohol ang tawag nga sukal Central. Central. Sa Mindanao brown sugar. Asukal mo ni si tawag. Para sa nagwapa ba? Sa Mindanao asukal brown sugar. Sa Bohol ani tawag ni Central kamatay. Kung tapir wala ka may Central. This one guys.